Usa ka lalaking pasahero ang patay human gipusil samtang sakay sa usa ka taxi sa Davao City. Ani ang report ni Argil Relator. Wala na nakaabot pa sa iyang destinasyon kining lalaking pasahero dihang gipusil samtang sakay sa usa ka taxi sa Circumferential Road, Barangay 19-B, Davao City, alas 10 Miyerkules sa buntag. Misakay matud pa atubangan sa Hall of Justice sa Ecoland ang biktima ug magpatud unta sa usa ka subdivision sa Buhangin. Wala na matud pa makabantay ang taxi driver kung asa nagikan ang gunman. Sanglit nag-concentrate matud pa siya sa pagmaneho. Dihang nakadungog na lang siya og duha ka buto sa pusil og naigo na ang iyang pasahero. Dili kay pagbuto, nakita na ako ang gunman nagbaktas na. Nya paglakaw nagsakay nagmotor. Moto niya ambak na ko kay kuyawan naman ko. Mo nang niatras ni sakyanan. Misakay matud pa sa garaway nga motorsiklo ang gunman. Nakaiagom o gamayng samad sa tiyan ang taxi driver tungod sa mga bildo human sa iyang pag-ambak gikan sa taxi. Wala pa nailhan sa mga otoridad ang biktima. Sanglit, walay nakita nga mga ID sa lawas ni ini. Ato siyang ilhon sa iyang identity. Then ato ang subayon kung unsa ang motibo ani. Sumala sa kapulisan, nakaiagom og samad pinusilan sa tuong bahin sa liog ang biktima. Giproseso sa mga personahe sa Regional Forensic Unit 11 ang crime scene aron masuta kung pila ang igo sa biktima ug unsa ang pusil nga gigamit sa suspect. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.